Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Layla, libat! Luisito, okay ka lang? Manlingkod na, Teresita. Dali, gunit na ako, Luisito. Ayaw pagpadasa kaguol, ha? Dili ni mahimo. Kinahanglan mo balik din ni Sir Rexon. Hello, Venus? Rexon, sa babalik diri. Kinahanglan magpakasal ta. No! Pakitaon ko si Layla! Pasag di si Layla nga mamatay, Rexon. Ikaw ba ang napakidnap ni Layla, Venus? Unsa? Wa ko'y labot ko na unsa man ang bayhana. Ang akong gusto nga mobalik ka diri sa simbahan karon dayon. Ari pa tayo ng atong pagpakasal. Ayaw pa bakak, Venus! Ikaw lang ang may kasukok, Layla! Oo, nasuko ko niya. Pero wa ko maghuna-huna ini sa dihang mihukom ka nga magpakasal ta. Busa dali na sa simbahan. Dili! Ipospon na nga itong kasal! Bye! Rexon! Rexon! Panuway! Panuway! Gibutang na niya ang phone, buset! Ano yung pagdamani kasala? Luisito, usa may atong buhaton ni ini karon. Nahanglang makitaan si Layla. Tawgan ako si Major Agosto. Magpatabang ko niya sa pagpangita ni Layla. O niya, usa man ning kasal? Huwag kasal ka mahitabo karon, Teresita. Dali na, mamauli na ta. Ha? Tawga si Digoy. Kinahanglang mahibaw ta sa iyang lakaw. Pwede ko Haan mga karon! Di ako diri. Isubay ko diri padong sa South Dong Rixon. Kaya doon na nakakita nga padong diri ang auto itong nga akong gisundan. Sige! Padaw na sa ko diha! Sige dong. Agoy, namin ako magsagya taning kasala. Magkagudiyang maniita. Sige, Noy! Musunod ko na mo diha sa South! Sige, bye dong. Di ni mahimo. Kinahanglang mahinayigod ang among kasal ni Layla. Anong karoon pa maging siya kidnapa nga? Kaslo na mi. Si Venus, sa mukay ni niya, Hello? Unsa naman, Bimbo? Nagkita naman mo si Rexon? Wa pa. Ako pa siyang kikontak, pero di pa makontak. Kung makita ni mo si Rexon, agad siyang balik diri sa simbahan, ha? Dili mahimong i-postpone ang among kasal. Napostpone na ang among kasal ni Layla, Venus. Kinahanglang makita agad si Layla. Kung makita ni mo si Layla, dadaan siya sa layo. Kung dili namin magkita. Venus, ayaw palabis yung pagbaliwa sa pagkawa ni Layla. Kaya ang mugawa sana, ikaw ang gustong mawa siya, nga makidnap siya. Unsa? Nagparehas na may magdagan sa iyong utok ni Rexon? Ako naman hinuon yung pasagilan nagkikidnap si Layla? Kung di ka gusto madudahan, pagkita sa mugamay kahingawa nga, gikidnap si Layla. Dili ko plastic ka pagkatao, Bimbo. Sorry na lang. Pero ang tinuod, dili paghihapon ko ganahan nga magtanaw sa dagwa itong Layla. Bisan kung dili na siya libat. Naunsa naman ang ka, Venus, oy. Ay, pasagdi ko ninyo, oy! Pasagdi ko ninyo nga mangantoy nga magpapansin ni kalibutan na si Layla! Husto na, Venus! Husto na! Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Kay mauman bitaw na akong gibati! Nalipay kong gikidnap si Layla! Hilom na, Venus! Pagpakasal na imo, kung di ka maghawat na mo ni Rexon, bye! Preset! Preset ni mga tuwa na!
Kung ikaw man ang nagpakidnap kay Labis, iuli na lang siya. Samtang di pa kumahinayang sa paggamit sa kung gahong arumakit-an si Layla. Tito! Maayo kay nabati ko na gid mismo si mong bakba. Gadi ka gihapon ganahan sa kong anak Binos. Kay nagpaila ka lang nga ikaw ang utok sa mga kidnapper. Tito, wa ko'y kalibutan ini, uy. Og labaw ng wa ko'y labot sa pagkakidnap ni Layla. Siguro alang yun. Kung di ka gustong maproblema sa tibok ni mong kinabuhi. Dali na, Teresita. Oh, Luisito. Mamauli lang muna ta. Adto ta sa bahay magunahon sa angay tang buhaton. Utrusam ni Tiguwa nga. Nagtalag biset! Hoy! Hoy, mga sir! Unsa man mo? Digid mo magigsulti na ako. Klaro ako nun eh. Pila may inyo ipalukat ako, ha? Unsa magid mo? Amang mo o bungol? Nga numihon ng mata. Ay! Ari! Ah! Hoy! Unsa ba ka, oy? Nga na yung mabrigi bila ako, unsa ba na? Imo ko taptapan? Aray! Taptapan yung buhay niya, wati yung tingog. Ay! Pangit-ngit ba? Tinudanan na yun ni inyo, ha? O sa mga grupo ha, sindikato? Bantay lagi mo sa grupo sa una? Patay maging mo sa kuhit gang ba? Ay, way kumidya ba? O sa mga ko ninyo na doon? Saan naman si Rixon? Di ba sa butubag sa kong tawag? Kisab yung ka ng grupo nga may kidnap ni Layla. Kinahanglan makapanawag kong tabang sa higala kong mga pulis. Hoy! Layo na tano. Yun ang nata. Unsa man, aabot na ta? May mabayo kong tangtangan tap-tap sa kong mga mata. Op. Gate rong yablihan, no? Aha! May gate ang bahay ng dad-anak ko. Ha? Hindi din yung giplano ba no? Wala si Kwati na yung ko hindi. Ano din yung bayis makidnapper ba? Tasahos na yung ko hindi. Hoy! Nausap-usap mo! Ano di ba mabalingo ko eh? O sa man giputlan mo gila? Aray! Ay, tepa eh! Sila di ko kasukol ini nila da. Gibaklid kong maayo. Ligo ka na og aron tangan ka sa tap-tap sa mata. Tepa. Hoy! Kakuyog ko. O sa mga kidnapper ka o sa kristan ka? Hoy! Talikod. Talikod? Oh, talikod. Kaliting man ko sinutihan, ani. Ay, salamat. Kay makakita na ko. Uy! Hala. Kay manidid ako nga bay. Ang paril naman ay taas kayo. Pero, oy, sir! Hoy, sir Opaw! Saminis na di man maningo ko, kang kinsa man yung bay, sir! O kinsa man tayo nagsugo ninyo, araw kinapon ko! Ha? Di na ba tingog ang Upaw, ay? Mga sindikato mo, no? Kidnapuran sa ni inyong gibuhat ako, no? Ha? Kamu. Nag-usik-usik lingkod mo sa inyong oras na ako. Di lagi taong kulukaton sa miilan akong anak. Kaya ka na si Sir Luisito, dili na ako tinuya, papa. Kasabot mo! Uy. Sud pa rin sa bahay, ma'am. Uy! Gimam pa ko! Uy! Dong! Kabuutan ko ni mo, Dong! Kaninod ko ning baya. La, mga antik may mga butang din eh. Dong! Hoy! Uy! Hala! Bisira mo ko ni pultahan! Hoy! Asa mo, oy! Asa man eh! Anin ako
taon din eh. O na. Yabaga ni pagka... Sakit sa katumakid na pera, uy. Kabuutan sa tingin ko ito usa. Kinsa bang kayo napakidnap na ako? Mangita ko ikaputuloy yung kapos na kung kamots lo yubi. Empa ha? Hay kay kusina ani. Kana tiyali diha. Mo ni kusina. Mangita ko kusilo ikaputuloy niya akong kapos. Pastilan. Nabalik naman ni noon ta din sa bay. Inay mabisita sa kasal karong orasa. Mulahos na ko sa kong kwarto, Teresina. Adto na ko dito manawag ni Major Augusto. Pastilan. Dili ba ka niya atakihon karong sa Luisito nga gikidnap si Layla? Kisa magyud ka ang mikidnap ni Layla? Agoy, layo-layo naman nga akong gidaganan pero wa pa man ko nasigpatan nga itong auto. Wa ba ka tumasayo pang ipangutana? Dagan na ba sang auto nga itom? Hani, ni Prinsa lang kay dunay pakupako ang auto sa nagkidnap. Wa lang plate number. Yan na. Kinsa maning namariglaw og silpato na ako. Oo, auto ni Dog Rickson ka nang naas ko liyo. Naapsan na day ko niya. Padapin ko. Okay. Direction! Dali ako ni mo nakapas ako din sa autong. Sa gipalupa ni mo ng imong sakinan. Lupa ni mo ang kasada. Wa ka makaagig traffic. Noy, balik sa agi. Musa? Ako'y mo padayon sa pagpangita ni Layla din sa South. Ikaw dito sa North. Musa? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!